Unom ka mga tao apil na ang mga bata ang naangol human mahulog ang gisakyan nga multicab sa pangpang sa sitio na po barangay sa Pangdako ning Dakbayan sa Subo. Ani ang report. Kini ang sitwasyon sa multicab nga nahulog sa pangpang nga adunay giladmon nga 10 to 15 feet. Apil sa nahulog ang upat ka mga sakay diin tulo nini ang mga bata. Sumama ni Renzo Del Rosario sa CCDRRMO nga milagrong minor injuries lang ang naangkon sa mga sakay lakip na ang driver nga si Joseper Albaracin, 60 anyos. Kinsa ni suway pa pag maniobra aron dili mahulog ang multicab. Samtang usa ka sakay nga anaa sa front seat nakalukso sa wa pa mahulog sa hingpit ang sakinan nga naangol usab. Nasairan nga naghatod ang multicab sa pinalit nga sofa. Ni parking kini sa kalsada dayon minaog ang driver aron pahibawon ang tag-iya nga niabot na ang sofa apan kalit lang nadulhog ang sakinan. Giapas niya kiniugdagan aron unta mapugan apan wa na siya nahimo. Padung na sa kuan, padung na ana. O anya ang driver kay bisag unsaon nagkontrol sa nobela na nabuyan naman jud niya kay kasi naman dagan dayon. Na kuan naman jud siya, nadaog naman yung lawas na kuan siya na naumot naman siya. Pag-umot niya sa unahan, galit na sa kugambak. Daling nakaresponde ang masakop sa CCDRRMO ug naluwas ang mga biktima. Ang mga nangangol gidala sa tambalanan aron masiguro ang ilang kahimtang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.